RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagtasangan nga Novi. Recorded by X Thunder Gaming. Day, naabihay ng regards ni mo ay. Kana bitaw lalaki nga nag-drive og e-bike nga naas gawas sa atong eskwelahan? Si Eman di ay? Kaila mo? Oh, Mao ba? Tanaw na ko ba? Dako ka na siya gusto ni mo ay. ha? Ano gun lang yun no, nga wa na siya mag-eskwela no? Gwapo ba ya siya? Sige na day, uy. Una na lang ko ni mo kay nagdali ko. Doon na pamilakaw ni mama. Sige day, amping. Sa'yo pa man di ay, uy. Maglakaw na lang ko pa dong uli sa amo, eh. Novi, dali, sakay. Yato taga sa inyo. Ha? Ayaw lang, uy. Maglakaw ra ko. Sakay na lang, God. Dili mo taga paplitihon. Sure ka? Eh, Sige, good. Ikaw may ni-offer. Thank you ha sa libreng sakay. o isa pa yan. Bisag kada adlaw pa. Abosado na sa kayo ko anak kung mamanggani. Dili man, God. Basta ikaw. Aman. Novi! Hala, mulag nasuko man ang imong mama. Sige, Eman ha. Musod ako sa amo. Salamat gid kayo. Uyab to nimo? Dili man gud ma. Unya? Ganong misakay man kaniya? Iyam ko nakitaan gud nga padung na uli. Mao tay akong gipasakay libre. Bantay lagi makadungog ko nga mauyab to nimo ha? Bantay ka lang gyud. Ma, Wala, Novi. Dako kay ko gusto nimo. Eman, dili pwede. Maksaban ko sa kong mama, gud. Siya. Ang tinuod, gibawalan ko niya nga makig-uban nimo. Kung gibawalan ka, anong nakikita pa magkanako ron? Ha? Kana tungod ka nakagusto sa kanako, di pa? Eman, Please, Novi. Dili ko ta usaba ni mama nimo. Dili ta mapakita niya. Eman. Please. Sugtan na lang ko. Okay. Okay? So, kita na? Oh, Eman. Kumusta imong pagtuon? Okay naman, ma. Aw lagi. Ayaw ba gyud sa gulig binuang imong pag-eskwela ha? Kay paundangon tagid ka. Ma. Namaka kasi mong mama ron nga namoy klase bisag wa? Oh, Eman. Ang saon, patago ba niya itong relasyon? Unya, tagsara kayo ito magkauban. Salamat, Novi. Mahal gid ko nimo. So, asa man ta? Ato ta sa amo. Ha? Mag-unsa man tas inyo? Dali. Dayon. Wa lagi tao. Kita na din eh. Taod-taod pa mauli sila si mama o papa. Unya, mag-unsa man ta din eh. Eman, di ko kay ba mo kiss. First time din ako. Ako'y bahala. Sabayin ako. Eman.
Recorded by X Thunder Gaming. Gisagpaman ko nimo. Tungod kay bakakon ka? Doon ay nakakita ni mo dito sa bay at tong lalaki nga naghatod ni mo din eh. Naka-uniform pa ka? Ma, Huwag ka mauwaw, ha? ma, Unsa man? Uyab mo ato? oh ma. Ni supak gede kas akong gimando ni mo, ha? Ma, sorry. Unsa man? May nahitabo na ninyo at tawhana? Tubag ako! Oh ma. Ginoo ko! Unsaon na lang kung mamabdos ka, ha, Novi? Ma, Buwagi ka tong tawhana, ha? Buwagi to kung dili ka gustong paundangon ti kasi mo pag-eskwela. ma. Sorry, Eman. Ano makigbuwag na ko nimo? Pero Novi nga naman. Nasakpan ko ni Mama agad. Usa? O kung dili ti kabuwagan, paundangon mo ko niya sa pag-eskwela. Mao ba? Gusto tingali nga mo banalan ko sa kung uyuan. Asa man ka? At tinuod, nagdaduha ko nga mauban niya sa Manila. Kay, dili na ko kaya nga malayo ko nimo. Pero mas dili po na ko kaya, Novi, nga magguba ang imong kagmaon tungod lang nako. Mga tumana kung sa may mando sa imong mama nimo. Mas nahibaw siya unsi makaayo nimo, Novi. Eman. Oh, sige man kag hinuktok diha. Gimingaw kasi mong uyab. Hagbay ra mo gud mig nagbuwag, ma. Uwa na sa siya din kay tuwa na siyang Manila. Oh, maayo hinuon. Aron makalimot na kaniya. Ma, Pasalamat ka nga wa ka mumabdo sa nahitabo ninyo. Kay kung nahitabo pa, unsa kay kaugmaon ninyong duha, no? ma. Duha na lang katuig o mo-graduate na ko sa college. Ay, kumusta na ka si Eman, no? Wala naman gito'y balita pa niya sa kutsa malargas Manila. Day, nagachika ni mo. Nabing yung student din ni sa eskwelahan, oy. Gopo ko, oy, yo. Mao ba? Wamali ko makakita. Ay, student siyo. Makakita. Ay, kanak ba? Gopo kayo, oy. Si Eman? Kailan mo? Ex na ko siya. Kumusta naman ka? Okay ra. Ikaw, nalipay ko nga kanahon na kang mahuman gigas imong pagtuon. Salamat. Ang tinuod, minyo na ko. Mas maguwang siya gidad ako. O siya mo'y migasto aron nga makahuman ko sa ko pag-eskwela. Minyo na ka? Oo. Naila-ila na ako siya sa Manila. Ang nakanindot kay taga dinhira sab siya. Nanasab day may usak anak. Mao ba? Ikaw, may uyab na ka? Wa pa na sa kong huna-huna. Dili pa naman akong focus ron. Oh, sakto po lang imo ha.
Sige no, nice to see you again. Yeah, good luck sa future endeavors nimo. Ikaw pa, Eman. Sakit na sa akong dugan nga namin yung Daisy, ay. Sakit tayo. Abi na ko naka-move on ako. Pero sa dahil nakakita ko niyang balik, ug nahibaw kong minyo na gyud siya, ug may anak na pud sila, nasakitan kaayo ko. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Novi nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit, ngayon kipangayo awit nga regulahan, Almost Over You. Ang mga kaagi kibahato na doha sa radyo ni Jelly Haka, utubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higalang, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing taagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.